Mukapin sa 600 ka mga mandawhianon, i-hire sa gobyerno sud sa pipila ka semana sa mga trabaho subay sa disaster preparation o mitigation. Ubos kinis programa kabahin sa climate change adaptation nga gipatuman sa DSWD. Ang mga napiliang beneficiaries gikan sa lain-laing barangay nga mopaabot sa 5 ka adlaw nga training o 15 ka adlaw nga actual work. Lain-lain ang mamahimong tahas nila. Adunay mananom og mga mangrove, maghimo og vegetable nursery o production sa hydroponics o uban pa. Tinguhan ining tanan mapangandaman ang mga kalamidad ug mapalapad ang mga programa sa kabarangayan. Sagad sa mga na-hire sa programa gikan sa Coastal Barangay sa Dakbayan sa Mandaue. Mananom baron, magkuan ka ng magmarkot sa mga tanom, ana ba? Mura na siya. Pero i-training mo daan? Oh, i-trainihon sa. Local access, local adaptation to water access. Ug diin nga kana dili ta magalisod sa panahon sa El Nino, nga doon na kitay mga makaon. Because karong panahon na atong experience sa init, ug diri sa Mandaue, as identified ni siya nga maapektado sa panahon sa El Nino. Vegetable seedling nursery kay food security man sa dangatua. Climate change adaptation again. Climate change adaptation. Mao nang naatay planting, naatay unsa pa man. Vermi facility, tanan-tanan ingonan.